Kana pa mo wala nilunod sa imong pulong, wala sa imong dila, ang imong nagsuwahi. Imbisan imong pulong sa imong Ginoo nga Lord, ako tugyan sa imong tanan, pero ang imong trabaho, ang imong himo is wala siya na subay niya sa imong ingon. No? So sa in short, ang akong nahitaw sa kuwas na sakit ko, no? Dili mo koy ani ka, sama na po ay sumo kaayo. No? Niagi og kasakit. Tungod kay gipas-an na ko ang tanan, so naangko na ko ang tanan stress, naangko na ko ang tanan ng mga kabugat sa lawas. Kay sa una-una lagi na ko, ako si Superman, no? Superwoman. Kay na ko church, na ko ay daycare, nag-aani pa po niya sa una dalian at moral recovery. So, daghan ko mga giatubang ng mga trabaho ko. Which is, nakulangan yun ko ato sa pagsanig sa Ginoo. Akong giako ang tanan. Nga wala, di kay dapat ako o nato ang tanan. Nga diin naamay Diyos nga dako. Naay Diyos yung mutabang nato sa panahon na itamutawag sa Ginoo. Okay, katulo? Rely on God which seems admirable, mutig-ingon. No, nga. Buti akong dali na, no? Unbearable. So, 1 Corinthians 10:13. Sa Ginoo sa pulong sa Ginoo. There have no temptation taking you but such as common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted but above that you are able, but will with the temptation also make a way to escape that ye will be to bear it. Walay bisan unsa nga panulay nga miabot kaninyo kun dili kadto nga maanto sa tawo. Kini 1 Corinthians 10:13 dunay tulong kasaad sa Ginoo niya. No? So nung ang imong dili nimo makaya magpas-an sa kalibutan. So kasing makalimutan ana ay Dios, no? Tulong ka butang ang giisputan diriya nga ang Dios, no? Walay tentasyon, walay panulay nga mubot ka nato nga dili nato kato dili ah maantos. Wag pasabot gihatag na siya nga mga pagsulaya kay kaya nato na. Ikaduha is God is faithful. He will not permit that we suffer. Kaduha, dili niya tugutan ang tao, kita nga tao nga mag-antos, kundi matinumanon siya ng tubod nga ang panulay nga atong giatubang atong good ng maarangan atong malunsan. Amen? Na ay pagsulay, samtang ang tao buhi pa na ay pagsulay. Mga mam na may mga pagsulay. Na, kadaghan. Na ano, wanting ko siguro maihang mo, sinako, binorin. No? Muna yung real life na to, samtang wala pa ka, gikuha, this Ginoo sa atong mga kinabuhi nga niya pag-ipiyala sa ato a mo kiri-real na ko di kita makabsan o pagsulay, no? Pero naisaay sa Ginoo nga wala bisan unsa nga panulay nga mabot ka nato nga dili nato maantos. Amen, no? Apan ang Dios matinuman faithful gid ang Ginoo sa ato a nga dili mo tubod nga panulayon ka mo nga dili ka nga sulayon ta labaw sa atong maarangan. Kung dili ka kulong, maghatag siya o lutsanan aron kita makahimo sa pag-antos. Sayang ka anak. So ato pa, sa atong mga pagsulay, naa ang Ginoo ng uba nato. Amen. Usahay lang kay, di lang nato madugog si Lord. Usahay ka sa atong kabugat, sa atong kasing-kasing, sa palibot nato, sa di katakadungog sa tingog sa Ginoo. Kaya naman, naanaman nakasuksok naman ang mga problema, naanak natong mga kabalaga, nanatanan. So kung madungog lang ito, musalik lang ito sa word sa Ginoo, namuhatag ito siya uglutsanan sa tanan natong pag-ahinoon, sa tanan mga pagsulay na buod ka natong may isoon. Mga nana, mga moms, no, mga girl. So yung pangkulong sa Ginoo, Romans 8:28, all things work together for good to them who love the Lord according to His purpose. Gamay na pagsulay, dad ko na pagsulay, naagay purpose ang Ginoo ni Ana. Amen. Usahay lang, di lang nato makita
Sigo bisulayan ta karon ani. Nang Lord jud mo miabot man nga pagsulay sa ako, dako jud ni. Tubluyo ni anang tanan, masabtan na nato, muabot ang time, right time, hatag si Ginoo nga. Mo dito ako nga naagian na pagsulay kay naa day ihatag nga mga lesson sa akong ginabuhi. Ingon ko ba ya? We learn from our mistakes. Diba? Kung dili ta ka dita masayop, di mo punta kakatol. Panahon nga nahata sa mga problema, diha na nung nato ma-appreciate ang Ginoo. Pero panahon sa mga hayahay ng mga panahon, daghantag kwarta, maitan lawas, maayang gaga sa atong trabaho, maayang tanan. No? Ang atong una-una na okay ang gagan. Well, doon natin makatulan kay ayo. Pero panahon nga natin mga watubang mga pagsulay, at talagahan makatunan. No? Kan natin mga nanatay katubang mga pagsulay, di hagin nato ma-appreciate kung unsa ang Ginoo ka maayo. Pero panahon sa kahayuhay, sa panahon nga naatas maayong gagan sa kinabuhi, di kita ka, di kita ka, eh, masing yun, salamat, Ginoo. Makalimot pa ta kayo, hindi naman ang gagan. Pero panahon na mag-isog, nagalita, wala na kwarta na itong mabitaka, no? Daghantag ba yung mga utang? No? Daghantag mga giatubang ng mga trabahoon nga makastress sa ato ah, dihan na kita matawag ko dino. No? So all things work together for good to them. No? To them who love the Lord according to His purpose. Tanan kayo nga itong mga ginahimo. Tanan itong giatubang na adyo katuyuan ng Ginoo. Gamay sa dako. Amen. Okay. Three. Rely on God with your plans in life. Be it small or big. Ngayon ako isanding atong mga plano sa kinabuhi. Oh, Lord, gusto ko maminyo anang mga kwan, alagas mga single. Lord, gusto ko anang Lord, gana siya Lord, gana na. No? Lord, gusto ko magkaangkon anang mga butang na Lord. So, atong isandig sa Ginoo atong mga plano sa kinabuhi. No? Muna nga, gamay man siya o dako. Natin mga plano sa kinabuhi, mag business dan, gamay o dako, atong isandig sa Ginoo. Natin mga lapang ang Ginoo sa kinabuhi, atong isandig na sa Ginoo. Gamay naman, was atong isandig sa Ginoo na siya, mga ma'am, mga sir, dili kita magbasol sa Lord. Wow, praise the Lord. Pero kung dili nato na himuon, nga musukoy lang sa dagan nato, pag-abot yung tumoy ana, naagyo lang pagbasol. O di nato ma-realize na wala dahil kung katugyan sa Ginoo sa ako mga plano. No? Jeremiah 29:11. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil to give you an expected end. Nga ang Dios na hibalo sa atong mga huna-huna, mga atong ginahuna-huna, no? Nga nagayon si Jehovah sa atong mga huna-huna ang makigdain o dili